Radio Kagambala Live Report. Nakumpiska sa puwersa sa kapulisan sa Northern Mindanao ang kapin sa 4.1 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga sulod lamang sa usa ka semana nga law enforcement operation niadtong Oktubre 3 hangtod Oktubre 9 kasamtangang tuig. Gawas sa illegal nga droga, nakasikop usab ang kapulisan og 133 ka mga personalidad gumikan sa nagkalain-laing kaso. Nasayran nga moabot sa 48 ka operasyon ang gilusad sa kapulisan sa tibuok Northern Mindanao hinungdan sa pagkasikop sa 58 ka mga sospek o pagkumpiska sa 614.1 grams nga shabu nga adunay standard drug price nga 4,175,274 pesos ug 80 centavos. Moabot usab sa 11 ka mga operasyon ang natigayon sulod sa maong semana nga may resulta sa pagkasikop sa 13 ka mga personalidad o pag-embargo sa 3,836 na kantidad sa mga illegal gambling items. Samtang mukabat usab sa 55 nga mga wanted nga personalidad ang nasikop sa kapulisan og 12 gikan sa maong ihap ang gilang mga most wanted persons. 7 ka mga operasyon ang gilusad batok sa mga ihalas nga armas kon kontra boga nga may resulta usab sa pagkasikop sa 7 ka mga personalidad o pag-recover sa 13 ka mga small firearms o usa ka light weapon. Mukabat usab sa 463 ka mga panimalay ang nabisitahan ilalom sa gihingusgan nga Oplan Katok nga may resulta usab sa voluntaryo nga pagsurrender sa 3 ka mga armas alang sa safekeeping. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D Uno, Estela Remedios Palaw, Danag sa Dakbayan. Radio Kagambala Live Report.